Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa atong mga kaparian, mga madre, labi na gayud sa ato nga mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga elected officials karong adlaw, Pitsa 3, Lunes, mao ang anibersaryo sa 96th Provincial Anniversary ing manusab ang paghurar sa ato nga pinangga nga gobernador isip chairperson sa Regional Development RDC dinhi sa ato nga region nga siya ang nahimo nga chairperson ingon man usab ang yang 4th State of the Province address. Mao na nga ang misa magmisa ako mo preside sa kamisa sa alas 8 sa buntag didto sa Bayfront, Oroqueta City. Pero mo saysay sa ta kay kagahap atugong Sabado ato manggisaulog ang kapistahan sa All Saints Day o kagahapon Domingo atong gisaulog ang All Souls Day. Unsa man gyud ang background ani kini ng All Saints Day kani adto god gisaulog kini sa Mayo 13 sa tuig 609 nga ang nagsaulog ani mao si Pope Boniface IV, si Papa Bonifacio IV, ug iyang gihalad ang simbahan dito sa Roma ngadto ni Mama Mary ug ingon man usab sa tanang mga martyrs. Wala pa hisguti ani tanan ang gisgutan ani bahin lang atong mga nangamatay sa early church nga gi-persecute sa mga mangtas nga mga mangtas nga mga hari. Mao to nga si Pope Boniface IV mao gyud ang una nga mihimo sa kasaulugan pero Mayo 13 size 609 nya si Pope Gregory III between the year 731 to 741 mihimo usa ka kapilya dito sa St. Peter's Basilica alang sa mga santos o mga martir nga og iyang gipasaulog ang kapistahan sa Nobyembre 1. So mao kana si Pope Gregory III. Pero si Pope Gregory IV sa tuig 835 iyang encourage ang Universal Church nga mo saulog sa All Saints Day sa Nobyembre 1. So sugdan na to Mayo 13, 609 si Papa Bonifacio IV pero giusab kini ni Papa Gregory III niadtong sa Nobyembre 1 pero gihimo nga usa ka universal celebration alang sa tanang mga santos nga gihimo ni Pope Gregory IV sa tuig 835 AD. So mao kini ang lakbit saysay. O ako ning hisgutan tungod kay dako mo gud ang kapistahan sa All Saints Day. Tanan gong mga santos. Kaya usahay kita sa parokya, usa ra man ka santos ang atong gisaulog. Pero kini kapistahan sa tanang mga santos sa mga nahatagan og dungog pinagi sa simbahan ug ang ato nga mga ginikanan, ang atong mga igsuon nga buutan kaayo, maluluyon kaayo, sila mga santos usab. Busa ato silang gihatagan ug kining gihatagan nato og pasidungog. Kagahapon Domingo atong gisaulog sab ang All Souls Day. Ang atong hinumduman nga dunay mga kalag nga nagkinahanglan sa tong pag-ampo. Kinigong pagkasaulugan sa All Souls Day usab, usa kini pagpahinumdum kanato nga dunay mga kalag nga nagkinahanglan sa tong ampo. Sila gud dili man makaampo para silang kaugalingon. Mao ni nga sila gitawag og suffering church, pundok sa mga kalag nga nagkinahanglan sa tong ampo. Pero kini sila makaampo po din nato. Mao ni nga duna po'y mga kala, duna po kita pong buhi gitawag og militant church kay buhi pamanta ug ang atoa sa langit mao ang gitawag og triumphant church. So ang atong gisaulog mao ang suffering church
ang anaa sa purgatorio. Ang uban nga mga tinuhuan dili man mo tuo nga dunay gitawag og purgatorio. Purgatorio meaning nga limpyuhan. Gusto man sila nga kung ikaw makasala, impyerno dayon, pero dili na hustisya. Kay kung gamay ra diha atong sala, nya idiritso ditas impyerno, dili pod maayo. Muna nga kadtong namati nako, kung ikaw walay tinuhuan, unya kining mituo ka nga duna gyud di ay lugar diin kita limpyuhan, mao nga duna gyud tay katungdanan nga mutuo niini kun ikaw Katoliko. Busa ang ato nga hutong sa simbahan, ang Triumphant Church, ang ana sa langit, ang Suffering Church, ang anaa sa anaa sa purgatorio, o kining Militant Church ang kita nga mga buhi. O una sa tanan di ay sa di pa ko mo padayon, ako di ay nga belated birthday greetings ngadto ni Josephine Hulohuyuhoy, ang secretary dinha sa parokya sa Santo Niño, Tabid, Osamis City. Siya ang parish secretary, si Josephine Hulohuyuhoy, nagasaulog siyang birthday niadtong Sabado, Nobyembre 1. Ingon man usab kagahapon birthday ni Jefferson Cañamo nga usa ka Knights of the Altar sa Banyadero. O gingon man usab birthday greetings ngadto ni Lilibeth Ginyasan Ronquillo, ang pinangga nga asawa sa ato nga program director si Mr. Manuel Ronquillo Jr. Busa ngadto ni Lilibeth Ginyasan Ronquillo, a belated birthday greetings kagahapon Nobyembre 2. O ako ding pasalamat ngadto ni Attorney Pearl Grace Fuentes Waminal, kay wag yun sa kalimot bahin sa iyang paghalad diri sa Bishop's House sa mga lamian kayo nga pan. Busa ngadto ni Attorney Pearl Grace Fuentes Waminal, salamat kayo, attorney. Ang atong ebanghelyo karon nining adlawng Lunes o Nobyembre 3, piyesta deron ni Martin de Porres. Dili ni piyesta nako ha, kay ako Martin of Tours man ko. Ang Martin de Porres mao kana ang kining itom nga santos. Unya kini siya anak yun ni siya sa usa ka kining dungganan kayo dato nga amahan, pero tungod kay siya itom man, wala siya ang kuna siyang amahan, gibiyaan siya o mauto nga murag nagkalisod-lisod gyud sila. Mauto nga kining siya sa bata pa siya gibiyaan nga naglisod naa siya, gapuyo siya sa pagkakabus. Si Martin de Porres luoy gyud kaayo kay gisalikway sa iyang amahan. Mauto nga imbis ang iyang amahan dato, pero kay gisalikway man sila ang iyang mama, mo na nga siya naganto sa kakabus. Sa diha nga siya mi abot sa edad nga 12 anyos, ang iya pong mama tungod lagi kay kabus, gitugyan siya ngadto sa usa ka doktor aron siya mag-apprentice, aron motabang-tabang surgeon, usa motabang-tabang siya. O human ni ana ang maong bata naka-cut-on yun unsaon sa pagtambal ingon ana nya nang ang iya pong sweldo iya pong gipaambit ngadto siyang mama nya miabot human ni ana human sa niabot siya 16 anyos ni adto siya sa mga Dominikano pero gihimo siya nga usa ka lay helper kada bitaw sa mga Dominican fathers. Usa siya ka gihimo siya nga lay helper. Dili pa siya kanang brother gyud. Pero tungod kay siya maampuon, dunay kanabitawng mapaubsanon, unya siya nahimo pod nga kining mutabang gyud sa mga masakiton. As a result, Martin was allowed to be a full-fledged Dominican coadjutor brother. Tungod kay siya matinabangon, maluluyon, o nitabang sa mga masakiton, gidawat siya isip nga kining Dominican coadjutor brother. Sa ito pa di ay
Usa siya ka Dominikano pero tigtabang sa full-fledged nga mga brother. Pero gidawat na siya nga usa ka brother pero tigtabang lagi gyapon. Unya gi-assign siya isip janitor. Luoy ko kay kining whether you like it or not at that time kining kuan man gyud do na bitoy ng racial discrimination nga luoy jud kay tanan si kuan si Martin de Porres kay itong pa siya mo na nga janitor lang siya ng taon, infirmarian siya, unya wardrobe keeper, barber, mo na iyang ang gipatrabaho. Pero nadungog si Martin de Porres nga usa ka matinabangon, usa ka kining moayo sa mga sakit mo na nga daghan kay ang moadto didto. Usa kay gayon niya na kini si Martin de Porres naglakaw isip kuan man siya kinibang tigtabang man siya dinha sa kusina tigluto nangumpra siya sus kay pagpangumpra niya kining duna may usa ka lineman kada pa mura pag taga-Muilse ba usa ka lineman kanang nagkuan sa sa wiring sa electricity nahulog man pero kay gikasab-an man siya siyang sa iya nga kining superior nga dili na mutabang kay samok na kayo ang ilang community. Muto kay giingnan mo siyang ayaw pagtabang, muto nga iyang giingnan ang nahulog nga hunong ang nahulog wala mahulog yun kundi nag-utaw-utaw lang din na sa panganod og miadto sa siya isang superior og miingon nga doon ako'y tabangan palihog sa superior tagai ko sa katungod nga ako mutabang o gitagaan siya o diya iyang gitabangan aron dili mahulog sa yuta ang maong lineman sa electricity. Ang punto na ko mo din nga purity good siya pod og kining obedience mo na nga nindot yung kayo ni si Martin de Porres kay obedient son of the Catholic Church. Unya si Martin of Tours tungod kay siya Martin de Porres tungod kay siya kining daghan makayo siya og mga sumusunod muna nga he was a great fundraiser sa orphanage sa maong lugar orphanage baka ng mga orphans nga gibiyaan siya po tay nagtabang kay brother man siya nya gituhuan o gisaligan sa katawhan niya pong gitabangan unya doon na po'y kuan kay kini pong dore kang ubad taon magminyo wa may dore siya pod ang mutabang muhatag og kining dore alang ni atong gustong magminyo pagkamatay niya daghan gyud kaayo ang mitambong sa iyang lubong unya natawo siya natong 1579 namatay sa 1639 ug nahimo siyang santos sa 1962. Dugay kayo no? Kay ito manggod siya mo na nga lisod jud kayo ning racial discrimination. Ang ato karong ebanghelyo atong basahon ug atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya mingon si Jesus ngadto sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsoon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan kay sila mobalos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat kung magkumbira ka mao'y dapita ang mga kabus ang mga bakol ang mga piang ug ang mga buta ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo baslan ka ra sa Dios inig kabanhaw sa mga matarong. Ebanghelyo sa tong Ginoo daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ang ato karong ebanghelyo nindot jud kaayo unya kining kuan pod lisod pod sabton kay mingon mo gud dinigod nga kung gusto kang adunay bangkete ang imong dapiton mao man ang mga bakol mao man ang mga buta mao man ang mga sinalikway sa ato nga katilingban pero ngano man gyud nga gihimo man ni Hesus aron kita mamahimong
mamahimo nga kining tighatag sa kaluoy sa atong Ginoo. Nga hinumduman nato nga dunay miingon nga kanabitang Jesus invites us to see hospitality not as a transaction but as participation in divine mercy to give as God gives. Kanabitang mamahimo ta nga kasing-kasing nga mutabang sa mga nagkalisod-lisod, dili aron kita baslan, kundili tungod kay kita gihimo nga instrumento kamot o kasing-kasing nga mutabang o mo pa kita sa gugma sa tong Ginoo. Mo na nga kun dunay gugma kanang makapaambit yun ta. Pwede man ba nga kining ikaw po, pwede man nga kanang dato bitaw, kanang dato ba? Pwede man po nga ikaw unsay nga ani magbangkite, maghimo og dako nga kasaulugan, bangkite, pero kining imong pakano ng mga kabos inana, pero wala kay gugma, makaon lang og hatag kay nana. Mo man bitaw nga ginaingon nga you can give without loving, but you cannot love without giving. Kada bitaw pwede nga muhatag ka nga walay gugma, pero kung dunay gugma andam ka nga mopaambit. Mo na nga karang mamay uban nga muhatag lang pero walay gugma, pero kung ikaw nahigugma dili gyud pwede nga ikaw dili mo paambit. Ato kunong tan-awon ang atong pagtabang nianang mga makililimos. Nihatag bata itungod kay kita nahigugma o nihatag lang ta bisag walay gugma. You give without loving, pero always remember you cannot love without giving. Kung ikaw nahigugma mo paambit kagayon. Muna nga kining atong yung hinumduman nga nindot yun kaayo ang giistorya sa ato nga ebanghelyo karon. Karon bitong when we love the poor, when we open our homes and hearts to those who have nothing, we reflect the very heart of God. It is this kind of love kini bitong kining maong gugma nga kanabitong dili pinugos nga ikaw mihatag, kundi sa ang gugma sa Dios kadwang free, kanabitong selfless. Ang gugma sa Ginoo kanabang wala may string attached. Ang gugma sa Ginoo hinatag nga kanabitong puno sa kadasig. Unya wa pud maguna-una alang siyang kaugalingon, selfless. Mao ni ang gugma sa Ginoo kay wa man magunahon ang Ginoo nga siya imong baslan kay wa pa siya magkinahanglan ana. Kita mo nagkinahanglan, pero importante kaayo nga atong sundon, ato nga buhaton ang gihimo sa Ginoo. Hinumduman gyud nato ha nga karabitaw tungod sa gugma ang Ginoo mihatag og ulan alang natong tanan, makasasala ka o dili makasasala. Tungod sa gugma ang Ginoo mihatag sa kainit sa adlaw sa mga makasasala o dili makasasala. Tungod sa gugma kita nakaginhawa, anaa kitay hangin nga ginhawa tungod sa gugma. Og wala mo maguna-una ang Ginoo nga kining tungod kay ikaw dili makasasala, gitagaan ka. Ang hangin alang sa tanan makasasala o dili makasasala. Tungod kay ang gugma sa Ginoo kana bitawng spontaneous. Ang gugma sa Ginoo kanang walay string attached. Ang gugma sa Ginoo hinukad sa iyang kasing-kasing. Ug ikaw nga namati nako karon gi-challenge ka. Ikaw nga namati nako karon gihatagan ka og usa ka kining you're being challenged to do the same. Kanang gihagit ka nga ikaw mamahimong
maluluyon, gihagit ka nga ikaw mamahimong matinabangon. Ug mao kini nga ang atong ebanghelyo karon gahisgot nga kung ikaw magbangkete, tahugan o imbitara ang mga makililimos, ang mga bungol, ang mga piang, kay sila dili makabalos nimo. O ikaw makahuna-huna nga ang pagka matinabangon usadi ay kabuhat nga ato usab nga puy-an kay mauman kini ang naturalisa, ang nature sa atong Ginoo nga nag-awhag usab kanato nga mamahimong matinabangon. Ang kagahapon ding Domingo pod kanang ningon ng atong Ginoo kana bitong, when I was hungry you give me food, when I was thirsty you give me drink, when I was naked you clothed me, when I was sick you visited me. Nya ningon dayon ang usa ka tinun-an, yun sa mga nako pagkahibalo nga ikaw di ay kadto Ginoo. O ningon ang atong Ginoo, whatsoever you do to the least of your brothers and sisters, you are doing it unto me. Muna nga, sa ato dayong pagtabang, sa ato dayong pagpaambit, sa ato dayong paghalad, ngadto sa mga timawa, kita di ay nakaila, nga kiniday siya mao ang larawan ni Jesus o siya atong gitabangan. Kanabitong matinabangon ta, na hinumdumgog usa ka istorya. Doon na to'y kabus kaayo, nga usa ka tiguang nga babae. Doon na may usa ka announcer sa radyo. O siya, gasigi og sulti, moto nga, kabus lagi kay siya, nagpadala siya og gamay nga mensahe. Og siya mingon nga, gutom in taon kayo ko, kung doon ay nakadungog nako, tagay ko og pagkaon, kay tiguang nako ug wala ko'y mga anak, nag-inusara lang ko sa balay. Kanang tabangi in taon ko ninyo. Unya dunay tao nga nakadungog sa radyo nga dili mutuo og Ginoo. Og nikatawa siya og mingon nga ako ning binuangan ning tiguang nga babae. Muto iyang gitawag ang iyang sekretary ug iyang giingnan nga dad-aning bugas, dad-aning grapes, dad-aning sudan, dad-aning manok, dad-aning isda ngadto sa kining tigulang iyang gitagaan sa address kay nakadungog man siya o gilista niyang address. O ingna ang tigulang kung mangutana gali nga giinigikan ingna nga gikan kini sa yawa. O mao nga kining ang kuan ang gigidala sa usa ka sekretarya ang mao nga bugas, pagkaon ug uban pa o gihatag ngadto sa tigulang. Nituktok siya o giablihan sa tigulang ang maong panimalay. Ug sa pag-abli gyud sa tigulang, nalipay siya kaayo ug iyang gidawat ang mga regalo nga gipadala. Unya, wa man mangutana gyud ang babae, ang tigulang. Motong sekretarya ningon, dili ka ba mangutana kung diin kinigikan? O ang tigulang mitubag, dili na gikinahanglan. Kay kun ang Ginoo nagali ang mumando, bisan ang yawa mutuo kaniya. Moto nga milakaw ang maong sekretarya. Kay kung ang Ginoo nagali mo imumando, bisan ang yawa mutuo kaniya. Moto nga na yawa gyud ang kuan, yawa mo gyud tong dako kay tao nga mipadala aw mituo gyud siya kay Ginoo may nagmando. Sa laktod nga pagkasulti mao nga kita kinahanglan gayud nga mamahimong instrumento kamot, kasing-kasing, tiil o mata ingon sa dalunggan alang sa mga nagkalisod-lisod. Whatsoever you do to the least of your brothers and sisters, you are doing it unto me. Sa tanan nga imong gihimo, labi na gyud ngadto sa mga nagkalisod-lisod, ang imo nga gihimo mo ngari kanako pulong sa Ginoo. Hinaot nga ato kining mahinumduman o hinaot nga ato pod nga mahinumduman sama sa ebanghelyo karon nga kung kita gusto nga maghimo og bangkete ato nga imbitaron, ato nga ihalad, atong buhaton nga mga guests ang mga buta,
piang mga last and least in our society. O ang Ginoo, ang Amahan nga nakakita sa atong maayong gawi, kita iyang panalanginan. Pero sultihan ko kamo, wala pa mangyud ko po mag-birthday ng ako nga mga guests. Ang akong naimbitar mao ang mga piang, mga lulid, mga buta, mga makililimos. Wala pa gyud, lisod jud na kaayo. Hinoon mukuan man ko nangimbitar maguga ng dili po kanang mga kabus pod nagimbitar man ko, pero kanang sila ra yung tanan puros mga lulid, piang, mga buta, mga uban pa makililimos, wa pa gyud nako mahimo. Busa ako mingon, Lord, increase my faith. Ginoo, ipalawom pa ang akong pagtuo. Hinaut-unta nga ako kining mahimo. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong sa Dios, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Atong hinumduman ha, piyesta karon ni Martin de Porres. Dili ni ako nga birthday, kaya nga akong birthday November 11 pa, Martin of Tours. Duha mo guni ka Martin nga Santos. Sa November 3 nga mao ang piyesta ni Martin de Porres, nga usa ka negro, nga usa ka brother Dominicano nga matinabangon, ug siya usa ka healer, kay siya matinabangon ug maluluyon. Busa karong adlaw atong gisaulog ang iyang piyesta, ug siya timaan yun sa usa ka pagtabang sa mga nagkalisod-lisod nga mauusab ang punto sa atong ebanghelyo karon. Usbon ko, padayon kita nga mutabang, kay ang pagtabang mauman ang gipangayo sa atong Ginoo. Sanglit kita kinahanglan nga mamahimong iyang kamot, iyang bakba, iyang mata, iyang dalunggan, o iyang kasing-kasing nga mutabang sa mga nagkalisod-lisod. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, congratulations sa ato nga probinsya nga nagasaulog sa ika-96 nga pundasyon isip probinsya sa Misamis Occidental. Akong congratulations sa atong natong tanan, pero labi na gayud sa atong mga leaders ngadto ni Governor Attorney Henry Swaminal, sa ato nga Vice Gobernador Honorable Rowena Gutierrez, sa ato nga mga congressman sa Segundo Distrito si Sancho Fernando Ando Waminal, sa ato nga congressman sa Primero Distrito Congressman Jason Almonte, o gingon manusab sa atong party list Congressman Henry Indy Waminal Jr. Sa ato nga mga department heads, kinanglan nga magtambayayungay kita, kay ang pagtambayayungay mo may timaan nga kita nahiusa aron mulambo pagayon ang atong probinsya. Natong tanan ako moingon, congratulations, atong iampo ang atong probinsya, kay ang pag-ampo mudasig sa ato nga mga leaders aron lig-unon sila. Dili lang kita musigi o criticize, ato usab nga hatagan sa mga suporta kay ang ato nga mga leaders, gobernador, vice-gobernador, mga board members, atong mga mayor, ang ato nga vice-mayor, ang ato nga mga konsehalis, ang ato nga mga congressmen na kinahanglan sa atong suporta. We have to appreciate the many things that they have done. We do not only criticize, because when we criticize, we pull them down, and that means our province will no longer have
the future. But if we appreciate, then our leaders will be given the strength to continue to go on in order that they will work hard. Busa, congratulations, Governor Attorney Henry S. Waminal Sr. Congratulations sa ato nga katawhan nga nga mutambayayong alang sa kaayuhan sa ato nga probinsya. Sa dili pa ko mutalikod, ako ding agnihon ang mga katawhan nga wala makaadto sa minteryo kagahapon. Lunes karon, adlaw mangyapon sa mga minatay. Kaya ang adlaw nga Lunes gigahin man sa ato nga mga igsuon nga mitaliwan na. Busa ako ta kamong agnihon nga moadto sa minteryo, mudagkot og kandila, o kung dili kamo makaadto, adto kita sa Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Kamong taga Mulabi, kamong taga Kanaw-Kanaw, kamong anaa sa Bonifacio, kamong anaa sa Bacolod, kamong anaa sa Tambulig, kamong anaa sa mga lugar diin doon lang dinhi sa Kuta Shrine. Wari kita sa Kuta Shrine. Atong duawon ang mahal nga Birhen Maria. Mudagkot kitag kandila, atong iampo ang atong mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na sanglit. Wala man ta kasimba, wala kita kaadto sa minteryo. Pero kung doon na tayo panahon, kinahanglan nga moadto gayud kita sa minteryo, muampo, usa ka amana mo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya samahan, alang sa mga kalag sa purgatorio. Buhaton ni nato, kay ngatong gihimo makatabang sa mga kalag sa purgatorio, ug sila nga nakadungog ug nakakita kanato, muampo usab kanato. Doon na mo gitawag og communion of saints, ang ato nga mga suffering souls in purgatory nga nakakita sa militant church, nga mao kita nga mga buhi nga gaampo kanila, sila walay kusog nga moampo silang kaugalingon, pero kita mao ang mubadbad sa sala pinaagi sa tong pangamuyo. O ang ato nga mga tayumpan church nga anaa sa langit, nagtan-aw usab kanato og sila moampo kanato. Padayon kita mag-inampuay, kay ang pag-inampuay mo'y kusog nga mulig-on kanato sa atong panaw padulong sa gingharian sa Dios. Dili po day ko nako kalimtan nga sa tuig 2026, duha ka importante nga panghitabo nga mahitabo sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental, sa Archdiocese sa Usamis. Una, ang July 6 to 13, nga mao ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, nga moanhi sa ang tanan nga mga obispo sa kapupudan sa nasod nga Pilipinas, moanhi dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, ug ani himuon ang meeting sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. O sa November 10, 11, 12, mao usab ang celebration sa ato nga 75th anniversary as a local church. So, sa July 6 to 13, 2026, himuon ang meeting sa mga kaobispuhan sa Pilipinas dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Sa November 10, 11, 12, ug 13, himuon usab ang ato nga selebrasyon sa pagka-local church, 75 katuig nga pagka-local church, busa ato gining hinumduman. Iampo ang maong kalihukan, kay pinaagi sa pag-ampo, madasig og dunggon sa Ginoo aron panalanginan ang Archdiocese sa Usamis, ang katawhan sa Archdiocese sa Usamis, ang probinsya sa Misamis Occidental. Mabuhay tayong lahat.